Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves. And the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing. Glory to the newborn King. And the sounding joy repeating. Jesus saves. Okay mga higala, maayong adlaw na nasabta sa The 15-Minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry o salamat ni sa Ginoo nga kamo padayon sa pagpaminaw nini nga maong online broadcast o kami usab nagampo sa Dios nga kung ikaw naminaw karon og wala pa nakasiguro sa imong kaluwasan ug asa ka paingon nighuman sa imong kamatayon, amo kang iawhag nga paminawa kini no nga mga pagtulun-an sa pulong sa Dios kay importante nga ang matag-usa nato makaangkon nining maong kasayuran, kamatuoran nga si Kristo lang, si Ginoong Hesus lang ang makaluwas no sa ato ang kalag tungod kay wala may laing manluluwas nga namatay dito sa krus, si Ginoong Hesus Kristo lamang. No karon nga kabuntagon atong hisgutan may tungod ining mga miyembro sa simbahan no. So kinsa man tong ginadugang sa simbahan. So may paagi sa Ginoo nga idugang ka sa simbahan. Unsa man nga simbahan imuhang pagapangitaon aron nga dili ka magsayang sa imuhang mga katuigan sa imuhang kinabuhi nga human lang nini kapakyasan lang di ay. No kay niingon ang Biblia magunsa man ang usa ka tawo maangkon niyang tibuok kalibutan ug kapildihan sa iyahang kalag. No, so importante karon nga adlaw mga higala nga dili kapildihan sa imuhang kalag kun dili ka daugan. No, muna nga kun atong basahon sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 41 no sa dihang si Apostol Pedro nagwali naay 3,000 kabuk no midawat sa kaluwasan ug nakaangkon sila og kaluwasan. Nya ningon dire unya sila nga malipayong midawat sa iyang pulong gibautismuhan. Sa maong adlaw dihay nadugang ngadto kanila nga duulan katulo ka libo ka kalag. Ug sila mipadayon nga malig-on diha sa pagtulun-an sa mga apostoles ug sa pagpakigiambitay ug diha sa pagpikas sa tinapay ug diha sa mga pagampo. Ug ang kahadlok miabot nganha sa matag kalag ug daghang mga kahibulongan mga ilhanan nga nabuhat pinagi sa mga apostoles. Ug ang tanan nga mituo na nag-uban no ug ang tanang mga butang giusahan sa pagpanag-iya ug mibaligya sa ilang mga gipanag-iya ug kabtangan ug mibahin kanila ngadto sa tanang tawo sumala sa gikinahanglan sa matag tawo. Ug sila nga nagapadayon sa adlaw-adlaw nga nagakauyon diha sa templo ug sa pagpikas ug mga tinapay sa balay ug balay mikaon sa ilang pagkaon uban sa pagmaya ug pagkausa sa kasing-kasing nga nagadaig sa Dios ug nagabaton og pabor sa tibuok katawhan ug ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia sa adlaw-adlaw niadtong mga nangaluwas. No, so makita nato mga higala nga si Apostol Pedro sa diha nga nagwali siya makita nato nga daghang mingdawat no mingdawat sa iyahang pulong, mingdawat sa mao nga kaluwasan sa ilahang kalag. Ug ningon ang Bible ug sila gibautismuhan, no? Natong timan-an nga ang bautismo dili na siya parte sa kaluwasan. Ang bautismo diin gibutang ka sa usa ka iglesia aron ang imong kalag atimanon, ang imong kinabuhi badlongon, imong kinabuhi tudluan nga magkinabuhi ka uyon sa kabubuton sa Dios, no? Kaya ang bautismo dili man na siya makaluwas. Ang bautismo dili man na siya mo'y dalan sa langit. Kaya ang dalan sa langit lamang si Ginoong Hesus Kristo. Siya lang ang dalan sa langit ug wala na lain. No, so makita nato mga higala nga ningon ang Biblia
ug ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia sa adlaw-adlaw ni atong mga nangaluwas. So ang makita nato mga higala nga ang mga miyembro ni atong unang nga simbahan nga makita nato nga mga luwas to sila, no? Mga nakaangkon sila kaluwasan pinaagi sa pagtuo kay si Jesus Christ mismo ang iyang giwali may tungod sa kaluwasan sa atong kalag nga kung mutuotan niya musalig ta na ningon ang Bible makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Gani kung imong tanaw ng Biblia makita man nimo diri sa Bible nga sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 gani gikan ni sa baba ni Ginoong Hesus Kristo niyon ang Bible kay ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. No so kung ang founder sa simbahan ang gitudlo kinabuhing dayon pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo, pagtuo dito kaniya. So ang mahitabo ikaw nga nagsunod niya nakaangkon pud og kaluwasan sa imong kalag, no? Pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagsalig. Gani kun imong tan-awon gidugang pa ni Ginoong Hesus Kristo diri sa Biblia sa Juan kapitulo 6 bersikulo 47. Tanawa unsay giingon sa Biblia, sapagkat tinuod ako nag-ingon nga na kaninyo siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. So makita na to mga higala nga si Jesus Christ mismo nagtudlo sa iyahang mga tinun-an nga kung ikaw mo tuo niya, ikaw mo salig kaniya nga imo siyang manluluwas. Ngayon ang Bible aduna kay kinabuhing walay katapusan, no? So ang mga sumusunod ni Ginoong Hesus Kristo makita na to mga higala nga kini sila nakaangkon na og kaluwasan sa ilahang kalag, no? Kay mo bitaw na giingon nga kung unsa ang punuan mausad na ang bunga, no? Kung unsa ang atong Ginoong Hesus Kristo nga saya nga mga pagtulunan mahitungod sa kaluwasan sa tong kalag mao pod ang ginawali ni Apostol Pedro. Mao pod ang ginawali ni Apostol Pablo, no? So mga higala makita nato diri nga katong mga gidapang dugang sa iglesia mga luwas na to sila. Mo bitaw nga mangutana ka unsa man na ang luwas na pastor. Kanang luwas na mga higala mo na siya ang mga tao nga siguro naglangit. Mo na mga tao nga nakadawat sa pulong sa Dios, misalig sa pulong sa Dios ug ningon ang Biblia na gibuhat ang Ginoo sa ilang kinabuhi ug sa ilang kasing-kasing nga nabatunan na nila ang kasiguruan diha sa ilahang kaugalingon. Namingon siguro mo nga sayon raman lagi ang inyong kaluwasan pastor, pinaagi lang sa pagtuo. Unsa naman di ang maayong buhat? No mga higala ang kaluwasan dili gyud pinaagi sa maayong buhat. Ngano man tungod kay kun ang kaluwasan ang pag-adtog langit pinaagi pag maayong buhat, unsa may kapuslanan nga namatay ang atong Ginoong Hesus Kristo dito sa krus sa Kalbaryo nga pwede raman di ay kita mo'y mubayad sa atong mga sala. Kita mo'y mohimo og maayo aron malangit ta, no? Mo bitaw ningon si Jesus Christ nga walay laing dalan ug walay laing manluluwas siya lang, no? Tan-aw na gud nato diri sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, no? Kaya importante nga masayod ta nining mga butanga. Buhat 4:12 ningon ang Biblia, walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao diin pinaagi ni kita kinahanglan nga maluwas, no? Diin kita kinahanglan maluwas. Ngano man mga higala kung ikaw nagpabilin nga nagtuo ka nga ang imong pag-adto sa langit, ang imong pag-adto sa eternidad pinagi og maayong buhat dili ka magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo. Kung ang imong pagtuo nga ang pag-adto og langit pinagi og bautismo or pinagi og pamembro og simbahan, higala wala ka nagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Kay dili kana mao ang pagtuo nga gipangayo sa Dios diri kanato, no? Gani ningon ang Buhat kapitulo
Kapitulo 16 bersikulo 31, no? Buhat kapitulo 16 bersikulo 31 ningon ang Biblia 30. Ug midala kanila sa gawas ug miingon, mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas? Og sila miingon, tumuo ka ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. So makita na to mga higala nga once di ay ikaw mutuo, once di ay ikaw musalig ni Ginoong Hesus Kristo, makaangkon kag kaluwasan sa imong kalag. No? Gani kung imong mo bitaw na giingon mga higala nga unsay naa sa imuhang kasing-kasing mugawas na sa imuhang baba. No? Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. No? Unsay kaabunda sa imong kasing-kasing, mo bitaw na nga makabantay ka kung maglagot ka, tanang kahiubos imong ipagawas kay mo nay kaabunda sa imong kasing-kasing. Apan mga higala ingnon ta ka. Sila nga Apostol Pedro, sila nga Apostol Pablo, tungod kay sila luwas na, naa sa mga sinulat nila ang mahitungod sa kaluwasan. No? Mahitungod sa kaluwasan. Ang ilang giwali mahitungod sa kaluwasan. Mo bitaw ning giingnan niya ang Philippian jailer, nangutana siya unsay iyang buhaton aron maluwas. Wa niya ingna nga pagbinutan sa, pagminaayo sa adto sa dito sa imong mga silingan, pagpanggihatagon sa unya, pagbinuutan diha aron malangit ka, no? Ang giingon ni Apostol Pablo, tumuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. Mao bitaw nga kung pangutan-on ka kami mangadto mig mga kabalayan, manghatag mig mga basahon, manuktok mig mga balay, musulti mig mahitungod sa mga balita. Numero 1 nga among ipagapangutana, ma'am, sir, kung mamatay ka, siguro ka na ba og langit? Kay pinaagi niya na mahibaw-an man natog unsay naa sa imong kasing-kasing. Ikaw ba nga naminaw karon siguro naglangit? Kung mamatay ka, langit ka na ba? Kay kung dili pa mga higala, maunay imong pagtuo. Maunay naa sa imong pagtuo. Munang wa gyud kay siguro nga malangit ka. Pero ingon ta ka, nagingon ang Biblia nga kung mutuo ka, malangit ka. Ganin si Apostol Pedro, kung imong tanawon sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 9, unsay giingon ni Apostol Pedro, nga nagadawat sa sangputanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. So you see, makita na to mga higala nga ang mga naa diha sulod sa simbahan, mga tao na silang siguro og langit, mga taong naluwas na. Now karon kung ikaw nagsunod og mga relihiyon nga walay siguro og langit, ingnon ta ka, naa ka sa sayop nga relihiyon, naa ka sa sayop nga pagtulunan, naa ka sa sayop nga pagpatuo-tuo. Kay ang yawa di gyud siya ganahan nga malangit ka, no? Di gyud siya ganahan nga masayod ka sa kamatuoran. Mo bitaw mga higala amo mo ingnon nga pinaagi lang ni Ginoong Hesus Kristo, kay katong giwali ni Apostol Pedro dito sa Book of Acts chapter 2, giwali niya si Jesus Christ nga namatay dito sa krus, nga maoy nagbayad sa atong mga sala, ug pinaagi niya makaangkon tag kinabuhing walay katapusan, no? So kung ikaw karon membro ka og simbahan, unya walay kasiguruan nga inighuman nimo ining kinabuhi nga moadto kag langit, ingnon ta ka, pangitaa ang kamatuoran, pangitaa ang asa na nga tultulan ka nga pwede di kang malangit. O kini na usab si Pastor Mark sa Sidon mga higala, hinaot ko nga ikaw karon naminaw makakaplag kas kamatuoran, kaluwasan sa imong kalag, pinagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Daghang salamat ug mayong adlaw ninyong tanan. Sa sunod na usab nga higayon. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing
kay gusto kong malangit sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.